Unsa ta bike? So, ako na si Mark Jitro Pibahaw. Dong bike ko. Dong, Dong bike. dong biker. Ah. Sige, nice to meet you. So, ang pangalan ng company is Uprise Enterprise Philippines Incorporated. Oo. So, main office is nasa Mandawi. Pero kuan na siya kaning Syudad. something self-employment pa rin siya kay Muhammad Balay, bisang asay kadada. So, So, ang company is first and innovative basic commodity business model. We formulated a multi-income generating business in line with products and new opportunity. We ensure quality control of the rice production. We stand as the most in-demand product in the industry. So, kanay po siya, mo po niyang first networking na ang product is bugas. So, this is a pioneering business po siya kapali. Mag 1 year siya karong July. Bago pa siya. Magbuhay pa. So mas mayong maka-member ka ni kay kuan mas ni kaning kita pa gamay-gamay pa diri ba. Kani nakadawra ra mo networking niya. Wala ko dani. Wa jud hadno ingan. Sige, okay ra nindot gina kay. Ko kanang dun na siya kalang kasi tawag kanang kalambigitan o sa ni connection ba ni sa kanang presidente ni Daog karon. Wala siya wala. Ni access lang ni siya nga. Sige. So kani siya kung di ka sa mga pamilya sa mga networking, more like kung ano siya, mga in global, ano ka na? Uno, kaning kapa. Nakadunggo ko na sa namora man na siya nagpinsal. Pero dili siya kapa kay Dili mas kaya ang kapa sponsor scheman kanang ibutan mo. Kung imbes na ka-quarter niya mo ipatog rin mo niya mga next month makuha ka double pa mo makuha. So dili siya nani. Dili po ni siya pyramiding like example, ako nakauna ko, mas dako ako makuha. So ikaw mismo na downline ka, ma-member ka ni, mas napay posibilidad kung magkugi ka, mas dako pa mo makuha sa kuha. So dili siya pyramid. Dili siya pyramid. Dagdag siya sa lihok gyud. Hataw. Sige. So, mo niya mga kuan CEO namo. CEO, Vice President, Uprise Cooperative, Justin Clyde ang Jetro El Chua, Jeron Kyle ang kuan sila mga kaya mama ni kay kuan man pure Filipino nakabana og Chinese mayro. Niya taga Jinsan ni sila niya nag-dress na kuan sa Cebu tungod sa pandemic pa. So dire dire lang priority. So kani siya since wala pa ni siya sa na 1 year nagsugod ni siya human na nang kuano ang katong Audi hindi pa man lang dugay nga. So, wapay bagyo. Nagsugod ni July 18, 2021. Pero yung main, unsa man, di ba, yung Mandawi, ang iyang pinaka general main, ganyan ba? Mo dyan na, dira gid. Dira pa gid. basta pa source, gid. Cebu gid. Di siya ingon nga sa Manila. Wapay Manila, Region 7 pa lang, wapasa sa Jinsan, taga Jinsan ni sila, wapasa sa Jinsan. Wasa sa Jinsan. So sa, tibok ka na Jinsan, nasa sa Cebu. Sa Cebu, gid. Wala pabor kita. So vision to fulfill the needs of the people through our quality stable product as we rule the industry of basic goods of consumerism. Mission to create a revolutionary impact on people's lives and platform that will foster our distributors' financial independence. So mga sa office mga big business orientation like mga bago pa ka i-orient ka, mga invites i-orient ka. Mo ni sa diri. So nasa Mandawi no? Kani sa opisina na sa Mandawi. Pero actually naram sa tayo country kanina naram sa tayo ng gamayang office sa RD Pawn Shop pero di po gud siya kuan murag yabangan na sad ba. Sa RD Pawn Shop na dira. So tingali kuan once member ka mag-training ta or pwede na tayo invite dito i-orient ka. Kaya ako kay medyo bago pa mo mga 1 month pa kuanin pero naga-training pug ko graduate ko sa Constoria mo nang karon kuan ako hinahinay nako. Believe ko ni mo da kay. Pero sige lang. Namgi mga tiguang ani nagali. Kuan ko na mga siya ko nimo ba. Nice. Kuan na mga 12, 13 mo na challenge pagid ko. Napindi lang sa ano. Sa pag-ataw. Nice siya. So, mo na siya July 18, 2021 at SB Cabahog Street. Ibabaw Estancia Mandawi City. Dire na naga-office. Mo na yung first office. Mo ni yang kuan. Mo ni kuan this is proof na legit po na siya na business. Kaya mismo ang
kuan mayor naman ni si Mike Rama. Oh, diba, nalagi si, sila si, Oh. Mike Rama. Mike Rama, si Jun Alcobil. Former city councilor, Mr. June October. Mo ni nagapatuod na atong business is legit. Nya please lang ni dili pwede po kaning pangkonsumo, na ba? Oh, at diba, ang ilang pagkapilon sa man, membro lang sila, oh. Oh, membro sila. Official, di sila official. Di sa member na sila. Member. Business partners po siya nato. Yawa, no? Oh. Appeal lang sila, no? Lagi si Juan, attorney Julie Broca Patiño, Brigada News FM. Nagakuan siya sa Juan. Dan Bantayan, dito siya nag-host dito. Membro sa siya na. Oh, membro siya ni. Mm. Oh, business ring. Nakakuha na ko niya, kita ko mismo sa Cebu kay. Once mo kuan ka na may training noon taga Lunes ba? Oo. So maato ka sa Lunes. Once mo kuan gani kay free training sa man. Sa imo pamasahe na lang. Pero sa kay makalibre man ko. Makalibre man ko sa akong upline kay labi na interesado ka, gusto di ka magkat-on. Oo. Tabangan man ka. So padulong lang ako 160 na pagbalik libre na. Mo na nakalindot. Kasi 160 ako sabot. 160 pliti na siya. Pliti. Oh. Back and forth. Kuan. Ang kana 160 ikaw na bahala kanang kuan. Ang kanang may 60 padung na nimo. Nya pauli ba kan na sila ni bahala nimo libre na ka ano ba. Oh. So mo ni Ayo. sa kuan mo ni sa Mabulo. Kato pa na kuan sa Mandawi to. Mandawi Mabulo ni siya. Mabulo Mandawi. So diri mi naga-training kani diri babaw, naga-training diri. Nya diri ang office mo sugod diri pa babaw. Oo. Na mo na si Sir Justin, Sir Jetro, Sir John Kyle. Ayo, no? Yeah, before pa sad kuan sila kay one of the goals sa company po is makatabang sa Pilipino. So makatabang sa mga kuan kita ninyo ba. So dire nakita gyud nato na bago pa pagsugod nila nag-charity sila, nag-hatag sila. So much more if muda ko na mas madagan pa yung mga tabangan. So when it comes to business naman, dili ka pa sa uban company na nag-lock sample katong kapa na wag tang to siya tungod sa BIR pod. Kay wa man toy kulang sa business permit ba? Wala dito mga permit. Mo to ni tabo. So kani dire kompleto ta BIR, SEC sa Cebu, sa Mandawi. So kompleto tanan. So rest assured din sa company secured na. So whole grain varieties of jasmine rice which range color from brown to red and black may be healthier option than rice. So mostly daghan sa nagakuha ani ang mga diabetic, mga lasog sugar, nakutana siya sa doktor ani if nice ba ni. Then gi-recommend sa doktor mas nice yun siya kaning quadrigis assured din sa doktor na okay ra. Masa na siya nga humay ka ng Kailan sana sa Pilipinas? Kwan Sa lain. sa Vietnam ni siya. Sa Vietnam. Imported from Vietnam. So mo ni siya kwan sticky humot pero mo siya na ginagamit sa mga siguro mga Chowking, Jollibee, mga small or big restaurants. So mo ni siya mga gamit na kada humot, lami. Mo ni siya. So to be part of this family. So sa by package rin siya sa pinaka nindot na package good mo ni ang kwan 12K only. 11,998 only. Pila man na unsay pasabot na wala ko. Kuha na siya. So talking about packages, natay different packages. So sa uprise, na upat. Mo ni ang bronze, silver, gold, and platinum. Sa bronze, 1,998. Sa silver, 3,998. Sa gold, 8,998. Sa platinum, 12,998. So sa kuan, once mobile ka ni for as low as 2K na nakay tulo ka bags na 5 kilos madala. So ang katungan ni membership na. No overhead expenses, lifetime discount. Mo yan kanindot kay awa. Diba, ang usa ka bag pila ka kilo? 5 kilos. So sa kabag, nya kana siya tulo ka kilo. So nahubog 15 kilos sa 1,998. Kuan ni siya ang kilo is kuan 5 kilo then ang SRP gyud niya sa di pa ka member is 250. Once ma-member na ka, na kay permanent discount lifetime 225 na. So kuan discounted ka na ibigay mo income pa yun ka. Kabante ka na mo palit ka ng bugas sa merkado. Maski kanos awa jud kay discount ana. Pero diri na kay discount. Bisan pag suod gini mo maghatag discount. Kita mo gini nagnegosyo pod ba? So mga diri discounted ka niya ibigay pa yun mo
income pagid ka. Yan kanindot ani kay dili na siya basta-basta na bugas, mao pa ni ginagamit sa mga high class. Muna 50 pod ang kilo. Pero kani siya mo ning kompetensya sa ganador. Oo. So ikaw na bala pataas. Kanang giingon nga, diba? Sige. 250 kung dili ta membro. Oo. Pero membro na 225. Oo. Ilam na ka kilo na siya? Kuana gini siya, 5 kilos. 5 kilo. Oh, sinako by bag gini siya kay kuaman sir. Kay Oh, dili sa pwede nga kanang kilo. Oo. Ako sa kabagid siya. oh, kay kuan mangod kining tungod sa mga uban ba na masagulan, ya dili na mao ba. Oo. Na para sa mga naman sa mga members nato na babae, so para dali ra bag man sa ana ra. Maalsar sa dila. Oh, mahal sara. So 5 kilo So siya. if ever mapalit ka one sack kaning usa jud ka sako, 10 ka boxo dinani. So inana gid na siya wagi sak panang sako na. O sa ako ko 50 kilos. Oh, 50 kilos, 10 ka buok. Oh. So ang pagpalit ko di mo ani is kuan kaning 2,250. Ang mabelo sa kasako. Kung buwan na ko member na. kung membro na. Pero kung dili pa ka member Yung mapalit lang. kuan kung sa ako kay ako may mohatod sa akong mga customer so 2,500. 2,500 pero tungod sa pliti pod or ana pwede ra 2,500 pwede pod 2,600. Kahala na bagis bugas gid no. Oh, Isang mais. mahal na kayo eh. May na maka-discount ka ba niya sa pagkonsumo pod nimo ba? Oh, dami mo ni siya. Maka-income ba na? Oh, healthy pod ni siya. Muna kuan siya. Anak kay napudi kay sample day para makibaw ka sa kagwapa ba sa kagwapa sa bugas ka. Oo. Wa man ako madaang package pero nagkuha ko kay gikonsumo naman amo. Oo. So mo ni siya. Nindot ni siya, matalinis. Mutubo po na siya. Sticky, umot, guwapa, pilit. So mo na siya. Okay no. Kuan siya no kanang gwapa gid siya gid. Guwapo juga siya. Okay, kuan siya. Nindot gini niya isip usa ka kuan niya ako kay ikaw kuan ka no. Pero kaning once mo enter ka niya ba, this is also a life changing po ni opportunity po. Kay isip daghan pud na kausapan ni daghan mga drop out student, undergrad, naga-try lang Oh, yan, ni business nakauyon ba. Labi na kay anad na sa tayo nani. Ako before sa ani naninda sa Baranakyo, siguro na skin day sa amo. Ako So, manindahin sa ko. Oo. Sa kansa paninda. Oh, nana ba? Kandila. Oh, so pabor kaniya kay bisan lang gamay ani kay kuan mangod bisan as long as interesado ka bisan pag ganing kita gyud makautang-utang mo gyud ano. Oo. Pero bas interesado kay kani maga pwede ka utang lang para makadegosyo ka ani. Nya once manegosyo ka dali ra mabawi kay sa pag-invite sa pamamaligya. Oh, nilabi na ang suri, nalagay ka ila. Oh, Kaning- business minded. Ang kasabot ako bay kanang how come nga maka-income ka ana na ni palita. So kung naa na tong pugas ug atong ibaligya diha ta maka-income. Ane. Oh, that's one way of earning pod. So, ano siya? There are 4 ways of earning, sir. Right. So, ano siya? Number 1 is product selling, which is direct selling. Mo ning pamaligag bugas. Okay. Oh, dire ka mag-earn sa. Then number 2 is medyo hanap na siya kay nakakampat man pag-print. Pero direct sales commission. Mo na ikaw na apil na kanina kay account. Oo. Sa pag-invite ani kanin siya depende sa package katong mo tong 12k. Sa 12k nimo 1,000 12,000? per invite. O 12,000. Oh. So for na kay da ato mabugas daghan sa nabugas. No. Kay awa. May package man. Oh. So sa bronze 3 bags, Oh. sa silver 7 bags, 17 bags sa gold, di sa platinum 23 bags. So duha ka bakid ug tulo ka sako, tulo ka bag. So mga digital kansi kay membership pa lang nimo, dalang nimo, katunga na. Di ka pa sa uban ba? Ang uban sa good kapantay na maligay mga vitamins na mas dali ni siya kay kinakonsumo manggod. Bahalag way sudan basta nalay kanon. Kinahanglan nun. Buntag udto gabi. Mga bata matiguang mga kuan. Kaon dyan. Oo, kaon man gyud. So mo na dali ra kayo makakuan ni. So, for invite kani, lami lagi ganahan sa ganang kuan. Kaning sample nakay kaila baron na ganahan sig palit bugas. Indi to ginang negosyo nimo bay. Naghanay ko pwede patabang sa gubay ang sa na pagkuan na ganang pa-discount bay ba? Oo. So mo sa dire nimo na kay 1,000 commission na sa company. So nakukuta na siya.
nakuta. Sa unsang paagi nga na commission kung na-membro siya. Oo, kana ma-member pod siya. So na kay 1,000 niya. Oo, depende sa package. Kaya sa 1,000 pod, sa Pikas pod na kay left and right man na. So sa left nimo ibutan na si Kuya. Kaya sa right pod si Kuya. So 1,000. Nya sa ikatulong way of earning, muna ang bonus. Muna nakalindot. Kay sa 1,000 nimo 1,000, napod jud kay 1,500 bonus sales match. Dako ano? Oo, makapasod ka niya. Kaning platinum siya, platinum sad ka. Put up siya 12K nya mo to nakay sales bonus. Sales Yung match what if bonus. ka nang dili platinum? Kuan siya ya. Sa bronze 150, sa silver 300, sa gold is kuan o Ang imo pasabot bisag hain Sa na package yun siya. hain na nang kuan na masilbir makuan. Puros gani income siya. oh. Mura sa income pero magdepende pa siya sa package kay sa package. Depende sa package. Dira man nagabase sa package. Kung panalitan nga package dili pa rin ako sa silver ako sa platinum. Dili sad pwede. Pwede pero dira dapita magminaronong ka. Like something dili pa nimo ato sa office ba di pa nimo process. Tigumon sa nimo nga i-pairing nimo but pasabot. Sample silver ko. Na ikaw mapa-join di ka sa butana silver ka. Dapat jud kay mapa-join ni silver. Dili sa nako ikuan nimo kay sample what if bronze siya. Nya silver dili ma-pairing. Nya dili ma-pairing. Dili bisa pwede i-pairing. Pwede mas maya i-pairing niya kay mas kay tungod sa pairing ko dira maka income ko dira mo sales match bonus lang. Silver ka makapasod gyud mo silver. Nya i-pairing ta na 300 nya 500 sales match mo na gitawag 1,100. So na income sa individual niya dayon sa pairing bonus pa. Bonus pa. Na nakanindot. So ang ikaupat is rebates. So up to third level ni siya. Wala kay sample mapa-member ta gano niya magpalit na kag bugas. Ako maka points ko, ikaw mga points po ka. Yan na kayo ma-invite, na pwede ka ma-invite, na kayo puntos, rebates, 1% rebates. So mo na siya ang kuan na 2/5. So rebates ni siya kana mga discount ka, mga income po ka. Kay basin kuan ba ka? Kaya na kukuan ya. Namang kuan ko membro ko ganang farmers. Membro ko sa farmers ba sa mua. Nya basi may invite ka, speaker ka dito. Sige, pwede na. Sige, mas mayo na siya kay mo sa na kuan ako karon kay nangita sa kog invite niya gusto sa ko kanang dagan-dagan sa pamatipo sa Ako yung mga kuan ba ka na organisasyon din yung mga grupo ba nga dili lang sa farmers pero sige. Diba karong panahon na gid. Pwede na okay. Sabot ba di ka ba nya mo? Sige. Pwede na gid. Dili mo ko maka-explain na. Ikuan lang ti ka dito. Mas may kay na napog apply pod ba na mas maayo pa na ako. Sige. Tabang ko nimo na nga. Sige. Makatabang sa kuno man na. Dira man. Sige. One of my goal pod is makatabang pod. Di ang ang sipon nimo ni good once mo apil ka ni. Dili ang pangwarta. Ay mo is makatabang ka makatag ka opportunity nila kay tungod man pod sa life changing offer pod ni siya good. Mo ina nakanindot ba? Dili ride daw. Diba 10 years from now. Kuan pa lang niya, 1 year pa lang ni company, much more if 2 years, 3 years. Sumunda ko mas may sugda na to. Mo siya. Mo na siya. For every 5th sales match, you get the chance to have a gift certificate. This gift certificate is convertible to products worth SRP. Kaning sales match kaning 5th every sales match mo lagi ang ihatag mo ni dili na 1.5 or 500 250 or 700 kay sa sales match man. So ang ihatag mo diri is gift certificate worth the SRP. So kaning gift certificate good ni makapalit ka og bugas ikonsumo nimo o ibaligyan nimo para panigurado pod ang tambal ni nagahalin pod sig bugas. Diba ang utan na ko ba kung ibutan tag na kay bugas. Unsa man ang sa ibutan sa baligyan to ngadto sa silingan makabuot ka sa presyo dili ikaw makabuot ka so wala ingon na lo ibutan ta 250 man ang SRP 250 ibutan ta ako nag-i-over price so kuan dako ko 260 to 70 okay kayo bisan pag dakon pa nako okay di sila kabuot ikaw na bahala na ang imo na lang is di ka mo below sa 250. Di man na pwede. Natural kay di mo kagaginan siya. Di sa kagaginan siya. Di ba akong concern ana kay ba kung baytag nawahat o sige. Sa nahuog man ang sa ka kilo ko ano. Pila man na ang kilo na sa kinilo lang ba? Kaya ang kanato baybag man na natural membro pa ato silingan sa baligyan to pag kinilo mo gito. Nahuog pila ang kilo sa kuan nila ha. 50. 50. Ibutan tag ibaligyan ako 80 ang kilo.
sinta. So, kuan. Di ba murag posible na o gusto mo na ito ibaligya? Oo, pwede. Pero dili ka ni makaguba sa ngans kumpanya. Dili. As long as dili ra pa ubusan. O di ba kung concern lang na ano ba di ba kani makaguba sa reputasyon sa company ba ngani dili raman na kay- membro nagingon ana. Oh, inanam gyud lagi sa amo gali na 'di ba 250 Kuya, wala. man. So 250 pataas. Siya gay naga-membro siya pero nagapautang siya 300. Pero kini taas-taas pud diha kininsin na naman pud. Oh, sa kininsin na lang. Sabay bag na siya. Oh, baybag. So yang ibaligya 300. Gamay ra ang yang patong pero akong pasabot lagi kana bang sa kinilo niya ibaligya ko sinta. Yang mura maglain gyud paminahon. Ako dili ko mo baligya ang presyo kay lain magyana nga imo gi bunalag presyo nga Pwede nagdako. pwede ko sure sa kaning kuan kay so far baybag mo lang kung pagpamaligya gud. So Bye bag. okay, di man ako kung ako niya mag-iipon ako sa kuan kinilo. So baybag ni siya kay mas better mag baybag para nako. Naman gyud mo apas kay 300 naman. Oh, Hmm. ya, dali ra ka. Dali ra sa gayo. Hmm. So mo ni siya. Mo po niya kanindot niya kay awa. Mo sa niya may tabo na ko ron kay paman. So this is Imo tong ikaw kuya ni- bay? Wala. So mo ni siya. Imong account na nakadiri. Nya naga-invite ka. Naga-invite kasi mo mga kumpare, mga amigo nimo. Di man pod mahitabo iya na dili po sila invite liya kana magahunong na taman dira ya ba. So dire mag-invite po rin sila, mag-invite sila duha, mag-invite duha. So kay awa, ikaw man nag-invite nila, kay 1,000 sales match 1,500, so 3,500. Nga sila dire in friends of friends naman nila, i-invite namin sila namin nag-invite ani. So but pasabot ay dili naga mag-income sa 1,000. Pero mag-income ka dire sa 1,500 per sales match. So 1,500 dire, 1,500 dire. Oh, Ya dire pod mag 1,515 ka. sa katong Oh. ilang nagipang recruit. Hantod asam na siya ko tabi ang magansing kumpanya. Kuha na siya infinite pod ni siya. O di mo na dire ka mag-income jud. Sabot pasabot nga. Di siya malkansi kay isipon nimo 12k. Ang katunga sa 12k na mga 6 or ana. So sa 6,000 ana kuan man bugas, ya 6,000 membership man. So nung naon nimo, di po sila kansi. Di ba? Di sila kansi. Di ba? Abot sayo baga akong sabot. Kanang giingon mong infinite, ambot pasabot nimo panalitan nag-recruit ko. Kin kanang gi-recruit ako, wa ko kahibong nga nang-recruit sa na, nya katusang nang-recruit sila. Oh. Utob sa ilang gi-recruit nga wa ko'y kalibutan ni income ko to. Oh, matrack na yun sa account mo kay once ma-appeal ka ni for as last 2k, 4k, 9k, na naman kay account. So di na ka tihalan man to sa Mandawi para taon ni mo account. So need na kag cellphone, wifi, data niya. Uprisemembers.com. Yeah, login password, login username. Niya mataon ni mo account nimo dito. So mag-invite. So So, kuan siya makita kana. nimo, Sa pasabutan na kana murag si kana recorded ang imong kuan, digital siya. recorded. So dira mo makita yung mga payouts, pay-ins. So na kanindot. Okay, hindi na mahasulog. Oh, yan mo ni ang safety net na ang company nag-income pod. Para dili pod mag-bankrupt ba. Kaya masugot mo kita na tong company nag-income pod dili lang kita. So 1,250 points per day. Mo ni siya ang 12,500 per day. 12,200 mo pagaw sa kwarta. So for every invite, maka-invite ka, sige invite. Sige invite. Yan nagadako-dako na yung kuan. As long as di malapas og 12,500, imo na. Pero malapas na tambo na 13k ang adlaw sa company na ang 500 na. Oh. So mag-income. Muna ang possibility gid. Nasa murag limit no. Oh. Pero dili sa nimo makuan kay sa kuan mawod kay kani pod siya kay businessman ni siya. So not all the time kuanta pasaka napoy time na slow pod ta. Labi na sa pag-invite, sa pagmaligya o Kaya di mo ko diha siya stable. Pero mo na kanindot kay pwede Sugod. ikaw maka-income jud kag 250, 60 to 500. Labi na ganang experience ka. Ako is 1 month pa lang kuan niya. Akong mag-check-in ako pero gamay pa lang kay akong DR, akong invite usa pa lang last week pa lang. So ana siya. Kay isip usa ka bago kay ani bagatoon man sa tong business gyud. Wa may negosyante di kay baw siyang negosyo. So dira ta dapita learn before you earn. Oh, mo na siya. So mo na siya. So ato pag kuan pa ni siya pag July pa ni siya ato. Pag last May 20. Kaya pa ba, nakay pungutan na ba? Pwede ba?
what if bay nga dunay laing kompetensya nga pareha kingunan ni yung produkto bugas niya apil ka dito pwede dili. Pwede na po. Mo na kanindot. So okay na niya nga. Oo. Mo na nakalindot kay example. Bisa kompetensya ba Oo. okay na. Bisa na kay degree, bisa na engineer ka. Mo na nakalindot. Mo support rin ang company nimo. So pwede nimo sideline, part-time, apply extra income. Oo. So mo na siya. Mo na ang maestra. Karon mo na siya mga usa sa mga milyonaryo na. Kay ato na time mga guys sila niya. Kay Dali, maestra lagi. Ha? Dali ara gud. Oh. Kay pag last year usama siya sa mga kinaunan pud siya. So siya po usa po nagapatukod pud sa price pud. So mo na siya. Nag-check-in na sila karon. Ang pangalan niya is Raydin Baldilover. Taga Jinsan ni siya niya. May kuan sa dire sa Cebu. Dire sa nagsugod. So buto na lang mo ya. Taga Jinsan ka niya, man ka sa Cebu. Na kay mga kaila. Wala, di ba? So nagasugod gyud sila wag kang wala gitanan. O mo na challenge pud nato. Isip usa taga direta natay mga kaila. Mas pabor kita. Kay isa Jinsan o man dito. Kaya dagan mga kaila sila dito. So pabor na sila. Much more kung kita taga direra. Natay mga contact, natay mga kaila, natay mga silingan, mga cousin. Ano? Nakasugod sila ng Emilio. Nag-Hilux siya, yung dream car Mustang pa. Nag-try ra gyud siya to, nakauyon siya. Yung maestro wala na or di ko sure pero way siguro naga-sideline siya pero mas gi-kuha niya full time ba. Di na mag-master Oh, full time naka drop out student. Naga-speaker nakaduhog na sa wala speaker ya kaya sila naga-motivate man sila na isip na mo ba. So mo na siya naga-income na po siya kuan. Yang na-income yun 370k. Kanya mo to 48. Mga weekly siya Singa na niya. Adrian C. Carmona. Nanambok na bagay siya niya? Yawa ba Nanambok na siya. Tungkol sa Kani yung ni siya. real estate agent by profession and full-time mom. Kining ayan. Miss Lynn. Pwede na nato uyabon. Pwede kayo. Pero full-time mom, meaning na asawa. Basin ma-dates ka. Dili pwede. Pwede. Makuanda na, mapriso na. Mapriso na. Jean, doctor by profession. Mo pa ni mga nag-part-time po. Mga professional. Doktor gali ha, nag-part-time gali. So mo na nagpatungod na ang business yun nato, legit yun siya. So mo na ni siya. Dili na ko to. Sige lang bay, ani lang bay kanang kuko. Magkuha lang ta sa itong mga kontag nga. Ang concern sa ginunda na kuha na kay ako amo ko ka sito ganagin. Basig imo na mapaabo dito. Ang kanang mga nadato na sa dito. Kanang not only in business ba nagita na sila ko ano nga kanang mo kuan sila ba kanang sa tawagan open ang branch? Dili kanang bang mo share sa uban ba nga kanang nakinahanglan sila pero kanang organisasyon na tukulon mamahimo siyang productive nga makatabang sa uban. Ano man ko nang ko kinadugay mo ko ako. Bibiyahe ko sa gasa ko abot niya. Kuan man ko kanang ang ako ba isukuan na sa ako experience ibahin sa kanang ay pareha ng religion sa. Ikaw na kay religion wala again. Abo na pasensya kayo murag kuan. Okay lang. Ako kuan mo ko kung ko'y Ginoo. Sige, okay ra. Ay Ginoo pero friendly ko. Sa kanang kuan pero isip kanang kuan way Ginoo masabot na lang gyud nga ang tanang religion. Kontra gyud na lang ko tanang religion. Pero sa tao lang, isip tao lang friendly lang ko nang kuan na. Mao guni gabutan mo kanang kuan kay ang kanang kong religion mao guni kuan ang makundla lang jud ko ng religion gikan na lang mga doktrina doctrines mga bas ngana ba kay mo question mo ko dagod question na ba Ginoo kanang yawa ay ngana ba dihero ko to pero kaning sa tinabangay gyud as human being tinabangay po siya mo gini ako advocacy ginanago kung kuan so ako sa makakuan ko kung paluyan ko sa dagan sa panahon, pamimbro ka ng kuha na po niya. Sige. Ingno niya, tika kay nali ka ng mga grupo ba nga. Bakit ko kuha mo Facebook number. Sige. Sige kay para ma-add po tika. Sige. Picture po ta. Para kanang kita po sa company ba na naglihok po or something mga workers po na ako ba? Sige. Basta ako sa Sana sa. So, istoryahan natin.